Awan, atwo, awan, two, three, four. Usa ka lakang palayo sa kagubot sa kalibutan. Desisyon nga lisod gayong sugdan. Sa una, sige kog lag magabi ilingaw-lingaw. Ang balay walay abri mga damgo. Nako napariwara sigarilyo o ginom ako nakasugama. Ning mata sa buntag nga wala gyud kalibutan. Kung magpadayon ko ani walay padulngan akong kahimtangan. Busag ipili ko mo palayo, biyaan ang bisyo nga nagapos nako. Dili sayon pero kinahanglan para sa pamilya nga nagulat ka na ako mo palayo. Maginusara para matulid ang dalan nga sayop na tuliro ng damgo nga hiwi na kaayo para sa kaugmaon nga tinudog klaro. Dili na ko masilaw sa kalibutang wala naguyayo, mas piliyon ko ang kalinaw uban sa pamilya nga sa ako agalantaw. Sugdi sa usa ka lakang palayo sa kalibutang karon hinay-hinay ko bangon bisan lisod padayon gihapon. Mga kamot nga sauna walay pulos karon hayag na ang ugma. Dili na ko magpadala sa mga tingog nga nagaingon balik diri. Dili na ako. Usahay ang kalinaw na asa pag-inusara. Kung asa ang pamilya dito ang balay, panayon bahalag magkabudlay mo palayo mag-inusara.